Maying gabi, ma'am, sir. Ako di ay si Rinante. Usa ko ka estudyante. Nya, kauban ako diri karon ako ang papa. Manawagan unta ko nga hinaot maapil ko sa kining cash assistance sa DSWD kay dako kayo ning tabang nako isip estudyante kay perti gyud kalisod namo karon lisod kay among kinabuhi pobre kay mistanan mo nang manukto ko sa inyohang kasing-kasing nga inyo yung takong iapil kay akong papa walay pangwarta kanang kuan man gud ni siya gud usa ka amang ba amang man ni siya Unsay amang? di di Ayaw ato na ra to siya kay amang gud. eh, Makaistorya para na to. maluoy sila ba para Sakpan maluoy na nila oh. ano lang ka Amang boy. kuan ni Di ka siya mamakak. mga ma'am sir amang ni akong papa nya kanang sa una man gud usa ni siya ka singer pero kanang gitaktak man siya kay tungod lagi sa iyahang pagkaamang Ayaw na ikuan niro okay. nya muna karon wala siya trabaho katupong katong nataktak pud siya isip ko sa ka-singer ni apply pud siya og kanang kuan imbalsamador imbalsamador sa patay pero wala siya magdugay kay magsige sila glali sa akong mama kay masuko mo gud akong mama gud kay ngano kunong iyang dalhon ang patay ngadto sa mua nya kay morason man siya nga kuan lagi daw overtime. Klarua po ni mong istorya niro. Uy, mauwawan ta na. Kuan pud ni siya mga ma'am sir kanang wala pud ni trabaho akong papa karon kay sa una man gud ni testing ni siya og kanang kuan apply siya og security guard pero wala man siya madawat kay iyahang gusto lagi work from home. So, gusto siya work from home mga sir security guard ya ni testing pud ni siya og kanang apply pud og kanang katabang katrabaho pud ni siya pero kadali ra sad lagi kay wala siya magsilbi kay sa iyang pagkakatabang reklamo siya kay yang amo sige daw panugo. Ano yung luhang nga ra. Reklamo siya kay sige daw panugo yang amo. Walang ngayo kong tabang niyo mga ma'am sir nga inyo tapong i-appeal sa cash assistance sa DSWD. Ya. Kini po day akong papa kay mo ni sa ni usa sa rason nga nung pobre kay mistanan kay tungod sa iyang bisyo. Grabe kayo siya ka palahubog. Uy, pasagad la kaduharam ko mag-inom gud. Kanarang naay okasyon og wala. Mo lagi kaduha lagi ka mo inom kanang naay okasyon og wala. Ma'am sir mo ni akong papa grabe ka palahubog kay mo gyud niyang moto sa iyang kinabuhi nga kaduha ra gyud kuno siya mag-inom. Kanarang naay okasyon og wala mga ma'am sir. Sa mukha ni mo pa ipa. Ya. Kuan pod mga ma'am sir kanang nadaot pod di akong papa sa sugal kay sa iyang pagkasugarol mga ma'am sir grabe na kay mikalisod karon kusog mangod kini siya mo talpak mo nang karon nagalisod-lisod Ay yun na may pobre na yun pagkalpak kay kana ra ba akong pagsugal kung di tungod Mm. ana dili ta maka Eh. magtaon karon nga magkutsara og magtinidor. Alangan di ta magkutsara og tinidor nga tinughong na lang atong kaunon. isa may ganahan magkinamot anang tinughong ba kutsara gyud ta gyud. Ano kasi padayon ta kay ato ning ikuan lagi submit ato sa DSWD ba aron makaluyan ma-appeal ko matagaan ta og kanang kuan cash assistance pa. Mawala gito mga ma'am sir naot ko nga maluoy mo nako inyo ta kong i-appeal kay lisod jud kay mistanan ganahan jud ko mo padayon sa akong pag-eskwela nya kining cash assistance kay dako kining tabang para nako kay
Grabe gyud kalisod among pagpuyo mga ma'am sir, wala na gyud milain nga saligan lagi nya. Usahay gud sa amo ang kalisod kay mo sud-an na lamig lamok. Sud-an na lamig lamok. Ya, mga ma'am sir kanang kuan pud ni akong papa, naa po ni siya kanang sakit. Oh, naa ni siya sakit mga ma'am sir nga hantod karon wala gyud may kahibaw kung unsa kay naay panahon mga ma'am sir nga kini akong papa okay ra pero mo kalit lagi nig sugmat nga nang naa siya sakit mo. Lo, pa, taysa mga ma'am sir ha.